nga may bunga sa kahoy nga naghatag og pini aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Bantayan nato. Ang original nga pagkaon sa una nato nga mga ginikanan, mga prutas o mga unsa, mga gulayon. Wala pa ni naghisgot sa pagkaon o karne. Kay ang original nga pagkaon sa ako nagigaingon, mauman ang mga prutas. Mo na ingon ang Ginoo sa tanan nga mga kahoy anaas tanaman sa inin pwede mo magkaon. Apan usa na sa taliwala dili mo magkaon. So sa ato pa, mao ni ang original mga gulay o mga prutas uban pa, mao ni nga mga pagkaon ang gusto sa Ginoo nga atot kayo. Ang gitungod sa Ginoo mo ray ilang gikaon. Tanawan mo ang edad. Si Adan, ang edad ni Adan, 932 adisir namatay. Grabe no? 932. Pero karon mga kaigsunan, tsamba na o naay mo abot o isa kagatos. Ang uban na namatay, walay 50. Mo niyo, nag-edad 932, si Seth 905, si Enos 905, resulta sa tag-as o edad ang mga tao tungod kay nagkaon sila sa mga pagkaon nga gitugon sa Ginoo. Mauni ang mga pagkaon sa unang panahon. Si Mahalalel adunay 895, si Jared adunay 962, si Metusela ning edad og 969. Tungod sa ilang pagkaon sa mga gulayon o mga prutas lamang. Pastila no? Kuhaon ng 9 sa 69 murag maglisod naman ta. Kaya nga naman, gumika na sa pagkaon nato karon. Busa ang kanindot sa unang panahon, tag-as o kinabuhi kay nagsunod sila sa gisugo sa Ginoo sa mga pagkaon nga angay nilang kanon. Kanus ama na ilhi nga adunay mahugaw o mahinlo nga mga mananap. No? Kanus aman, nagisgot niya ato ning padayonon. Ang Genesis Kapitulo 7, versikulo 1 at 3, nagingon, O siyuba mingon ka Noe, sumulod ka o ang tibuok mong balay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan, niining kaliwatanan. 2, sa tanan nga mga mananap nga mahinlo, kumuha ka o tinagpito ang laki o ang iyang bayi, o sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha laki o ang iyang bayi. So, naana, diha mga kaigalaan o mga kaigsunan, doon na mga mananap nga gibuhat sa Ginoo, apan dunay hugaw o dunay hilo. Kaya nga naman, ang ato dinis kalibutan, mga opposite rata. No? Opposite na opposite. Kung naay hugaw na ay hilo. Kaya kung naay ngit-ngit na ay haya. Kung naay taas, naay bubo. Mo nagiguni kung naay kamay, naay dako. Kung naay Diyos, naay yawa. Kung naay langit, naay inferno. Kung naay hugaw, naay hinlo. So karon din niya, ang ilhanan, disputan din niya ang hinlo, tinagpito, o niya ang ganihugaw, tinagurha. Pero wak pa na nagisgot, o unsang klasiha, sa mananap ang hugaw, unsa po ang hinlo. Karon, ato ning padayonon para nga ito masabtan. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan, sa tinagpito nga laki o bayi, aron sa pagbuhi o kaliwat sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Doon na naman dyan tulo ka mga klase. Doon ay sa kuwan dili sa mga inota sa unod, tulo ra ka klase. Gisgutan. Doon ay mga mananap, doon ay mga isda, o doon ay mga langgam. Mauni nga mga klase ang gibuhat sa Dios. Pero atong ibaluan sa unahan, unsa maning hugaw o unsa maning hinlo. No? Unsa mang mananapa ang ipakaon o dili ipakaon sa Ginoo.
mao ni karon atong klarohon. Kung kini atong gibasa, dili mo ipasabot tungod kay mga Adventista. Kung dili, sa ako lang ikaingon primero, daghay mga reliyon sa kalibutan, pero isa ra ang Biblia. Pero gihubad lamang ni sa nakalahi-lahi nga mga pinulungan. So mao na nga karon atong sination, atong tan-awon ang balaang kasulatan, unsa maning mananapa ang ipakaon, unsa mapuning mananapa ang dili ipakaon. No? Diyan ni karon. Kailan mo nakato baka una. Oh, may kanding ngayon sa nay usa diha mo na mga kandingan niyo no. Levitico 11 bersikulo 2:22 mani. Ato ni no. Isulti ninyo sa mga naak sa Israel nga magaingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagakan-on ninyo gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas o may tiil nga buak apan nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini mao'y mahimong kanon ninyo. No? Ang ilhanan, bantayan na to, ang ilhanan sa mga mananap nga hinlo, ang ilhanan sa mga mananap nga ipagkaon nato, mauning mga mananapa, may kuko nga pikas o may tiil nga buak o unya nagapangusap sa kinaon. Unsa may buot ipasabot ng pangusap sa kinaon, no? Apre katong ikuano kanang baka, nanay kuan kuko nga pikas. O unya nagapangusap sa kinaon, mao na ipakaon nato. Nganuman, ay nyo na matigdan, kinsta, naaman mo yung mga karabaw din niya, naaman mo yung mga baka na ikanding. Bantayan ninyo, pag human nila o panabsap, sige sila sab sa mga sagbot, pag maglubog na sila, unsa may ilang himuon? Dili ba sige na gyapon na sila tiyang-tiyang? No, ang ilang kinaon, ilang gikaon pagbalik. No, mo nag-ingon nagapangusap sa kinaon. Kinaon na giotro pagpagawas reverse pa kanang mudagook ng kuan bitaw. Tuon awan kaon lamoy man primero sila kanang sige sabsab kaon lamoy. Sa diha nga mulubog na sila, magsige na silang usap kay ang ilang kinaon i-digest sila igawas kunya kaunon mo nag-ingon nagapangusap sa kinaon. Mauni nga mga mananap ang ipakaon sa Ginoo. Bantayan na to ilhanan. May kuko nga pikas o may tiil nga buak nagapangusap sa kinaon. Mauni mga mananapa ang ipakaon na to. Karon, unsa po ni mga mananapa no? 4. Apan sa mga nagapangusap kun sa mga may kuko nga pikas, dili ninyo pagkakan-on kini. Ang kamilyo kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. O ang kuliho kay nagapangusap, apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. No? Ambot isa po kining kuliho mao ni ang gitawag ug sa mali. Mao ning mga rabbit, wa mapusiguro yung mga una to, kana ang mga mananap na mabasa sa Biblia nga dili na ipakaon. Ang kamilyo, ang kamil murag bawo naman dito sa Manila so na may kamil o mabukat to sa ato din hiway kamil dili na ipakaon nato nga mga mananap nga naman mahugaw na sumala sa Biblia. Kinsa may nagdili? Ang nagdili diyan na ang Dios, dili ang mga Adventista. Kay ang mga Sabadista sumala pa nila maunay gilig-an bot, pero sa unang panahon ngawak pa sila makabalo, tuda po na mangaon. No? Pero sa diha nga nakabalo na, akong ingon, nadutla na sa pulong sa Ginoo, nakabalo na sila nga hugaw, ilang ibiyaan kay dili di ay maayo nga musupat ta sa Ginoo. No? Mao ni ang gisgutan din na karon. Oy, ang daghan naman ni ibaligya ay. No?
Kailan ng mga bata, baboy, sa ginguno, versikulo 7. Ang baboy kay kini may kuko nga pigas ug may tiil nga buhak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod, niini dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa mga lawas na patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Grabe no? Ang isgutan dalo din na litra por litra ang baboy. May kuko nga pikas ug may tiil nga buwak, apan wala magpangusap. Hibawan nimo ang baboy, sa diyan ang baboy human og kaon, paglubog na nila, ang baba di na na tiyam-tiyam takom na napirmi. No? Giyon sa malang kasulatan, mahugaw kini alang kaninyo. Nganuman, kung atong tandi-tandion gamay, no? Balik ko na ito pangutana. Ang kinaon sa kabaw, sagbot. Kinaon sa kanding, sagbot. Kinaon sa karnero, sagbot. Kinaon sa baboy, unsa man? Ha? Oh, pigs. Pero ang pigs po, ang boto sa nagigan. Pero bisan pag unsa ipakaon, ingon na daan ang Biblia, hugaw na. No? Hugaw na daan. Plus ilang gitaon, hugaw nga kanabitaw mo ingon ta nga, tanawan ako itong salin na ito gabi, kanang manihapon bitaw ta. Pag ingon din na pagkabuntag na, tuwa para ba itong salin? Tanawa ko nito kaya itong isunan. Pag ingon nga, nay, kasayang panos naman. O sa ingon, nay, butang na ito sa bahugan. Mga panos na nila, hugaw na. Plus hugaw pag ito silang daan, kaya nag-ingon ng Biblia, grabe, ahong ingon, dili ang mga sabadista may nag-ingon ko dili. Ang pulong sa Dios maoy nagpahibalo nga kini nga mga butanga ang baboy hugaw, kaya ang ilang kinaon hugaw po, no? Sa unang panahon no pamahuso ang grabe ni sila. Ang kining baboy gitawag siya scavenger. O sa man ang scavenger, basura nga buhit, no? Basurero ng baboy. Sa unang panahon, mga kaigsunan o pamausong siya, mao na sila iting saking. Ang na, grabe. O sa ibalo daan ng Ginoo, nga dili na malayo. Di ganita pahigapon sa patay, lawas kayo sa man. Hugaw na ng mga butang. Padayon ta nag-ingon, ang baboy may usa sa pila ka mga mahugaw nga mananap nga diin gipaklaro gayon. Paghisgot din sa Biblia o giila nga usa ka duluntanan. Nadiskubrihan nga ang lawas sa tao nga diin nagkaon sa unod sa baboy, ginapuy-an niining ulod nga ginganlag o sanat Trichina. Trichina worm. Trichina worm. Grabe nga di na mamatay nga ulod, no? Kay matod pa mga kaigsunan nga kana nga ulod bisang paglat-an mo na siya nga baboy, kanang magbulak-bulak bitaw, kanang nakita rin siya nga magbulak-bulak pagbugaw, ang gamay nga ulod, tuwa na siya sa lingin sa buwak, magkabalik-balik na siya, magka-limon-limon ra, di doon na siya mag-ons, di ka doon na siya mamatay, no? Mau na nga gisgutan. Grabe, matod pa ko ng taon, labi na kuno ang uban, mag-ilong sa tiil, kay gana ng tiil. Pero naaday sa luga-luga sa tiil ang grabe po nga kagaw. Bugawin ka na mga kaigsunan o mga teleskopyo, ang kana mga limpihan mo, maklaro jud nimo ang grabing daghana nga mga kagaw. Mao na nga nahibalo na daan ang Ginoo unsay angay kanon sa tao tungod kay ang Dios maopoy naghimo sa tao, no? Busa nag-ingon na ng Ginoo nga kinahanglan dili mo magkaon kay mahugaw na nga naman kabalo na daan siya tungod kay siya mo ay nagbuhat, no? Mao ni nga mga kuan mga kaigsunan nga mga ulod nga gisgutan nga nasa amgingon sa mga bula na sila na daghan na mga klase-klase na mga kaigsunan nga gisgutan nila, no? Trichina larva nga mao ni ang kining usa na siya ka inunta ulod nga dili basta-basta mga kaigsunan nga mamatay, no? Kini nga gagmay ulod mosulod kini sa lawas sa tao pinagis pagkaon sa unod sa baboy.
nga diin aduna ni matang sa ulo diha sa ilang lawas, mao kini ang unang hinungdan nga diin ang Dios nagdumili kanato nga makakaon ni ilang kidili nga unod sa mananap tungod kay kinibugaw gayon alang kanato, no? Ang ikaduhang hinungdan mao nga ang unod sa mananap hilabi na ang baboy aduna kinilabihan nga mabagka nga sibo o tambok nga diin kung kini atong pagkakaon makadaot sa atong panglawas tungod sa hinungdan nga kini moparaman sa gianan sa atong dugo. Mao na hinungdan nga panangitan magkasakit kanika labi na high blood moadto kas doktor muingon sa ng doktor nimo nga tay, nay, ordong kung gusto pa kang mabuhi ayaw nagkaon og baboy. Ingon ka suka nga naman ultimo po ka doktor nakahibalo na sila nga grabe jud ang baboy makahatag og dugang balatian sa atong lawas nga mao'y mudaot sa atong kinabuhi. Muingon ang baboy ayaw na mo pero sila kumbati hapon kay nagpadaog man kay Idgon, no? Alang nato nga nakahibalota nga kini ay makahatag og kanao tinuod man na nga kanang mga sibo kini atong lawas aduna ni milyon ka mga ugat nga gagmay pa sa tanod. Ukon niya kana siya kung ang uban ka mga ugat masudlan di atong mga sibo buot ipasabot mubara. Sa ato pa kay mubara naman ang circular sa imong dugo dili na normal kay nangasirad-an naman ang uban. Mao ding example na to sa tubig. Pananglitan ang naay tubig. Unya, niyon ta 20 kahos. Unya mubara na nga ni ang 500 na pulo, bote pasabot, grabe na ang kataas o pressure ang napulo. Kung ingo ta igo ra kadto dili original kahos magboto ng uban. Mao nang uban, high blood, magboto tungod kay nganuman ang ilang mga ugat nabarahan naman sa mga sibo. Sumaw ni nga gisgutan nga dili gayon di ay ipakaon para sa ato. Karon, bersikulo 9 pinag-ingon niya. Sa mga nagapuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo. Ang bisan unsa nga may kapay o mga himbis nga naa sa mga tubig sa dagat o sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Unsa ilhanan sa isda nga hinlo? Naay kapay o naay himbis. Grabe no? Ginitalye gayon sa Ginoo parang kita mo sipyat. Pero wali mi dito slurito mga kaigsunan, gisinggitan mi. Mga sabalista, mga buwang-buwang. No? Nganong mga buwang mga sabalista? Ingon pa nila, dili mo kaon og isda nga way himbis, pero kung mo palit og isda nga nay himbis, himbisan pa. Oh, mo nag-ingon mga buwang kuno nga sabalista. Ambot og kinsa kahay buwang. Wa sila makasabot nga unsa man. Ang himbis o kapay timaan na sila sa isda nga ipakaon sa Ginoo. Wa mo ingon nga kan-an ang kapay, kan-an ang himbis o dili, ilhana na sila sa mga isda nga hinlo nga maoy gitugot sa Ginoo nga kanon para nato, no? So kana ambot usab po ning sa isda. Basta kay kana ay kapay na himbis sa kiglangoy. Sa lindato. Oh, sa lindato kuno na. Karon og ang tanan nga walay kapay o walay mga himbis diha sa mga dagat o sa mga suba o sa tanang mananap nga nagapuyo sa mga tubig, dulomtanan kini ilang kaninyo. O kini mahimong dulomtanan alang kaninyo sa ilang unod, dili kamo mangaon o ang lawas nga patay nini pagapatunan ninyo nga dulomtanan. Sila no? Mao na kanang mga nokos, mga kugita, mga uwang, kung sa paningisa, tinignan ko pa ako, alimango. Abi ninyo mga kaigsunan, ang kini gadulo, kanana may grabe ng kakuan, bagong wapay tuig nga pagtipon sa katong tagamayan, naminyo og taga RER, dili parehas na itong pagtulunan. No, Bris Gospel to sila. Ang iyang asawa, high blood ng gaan.
haroy pahikaon matuda na ng kanang usay nga din uwang kini lukon sa mana. Oo, grabe niyang ginaunay mga kaigsuunan. Wa pa makahuman og kaon nangapuan na ang lawas. Gitabang gidaya sa ospital tinuod mga kaigsuunan. Pag abot dito sa ospital, wala at pila ka oras patay ang problema puros naman. Duha sila mo'y namatay. Nga naman, di naman kung maayo na sa mga high blood, no? Di na maayo ang pagkaon, pero namayuban, bahalag mamatay basta busog. Mga kaigsuunan, grabing kasayop ka prinsipyo, ano man. Ang atong kinabuhi, ang atong kaluwasan, gibaylo ay nato sa pagkaon. Bantayan na to ha. Kining pagkaon nga atong gisgutan, may kalambigitan, mahitumod sa atong relasyon o kaluwasan diha ka Kristo. Nga naman, unsay hinungdan nga nakasala si Adan ug si Eva, gumikan sa pagkaon. Si Adan ug si Eva giingan as Ginoo, dili mo magkaon niya na kaysa panahon na nga ang pulong sa Dios giulay makapito ug ang pulong sa Dios hingpit balaan o walay pagkausap. Mo na kung ingon ang Ginoo dili mo magkaon niya na mahugaw, nganong pugson man nato? Kadaghay salindato, kadaghay langog, kadaghay unsa parumina nindot nga mga isda. Pero nganong ari mga dutas magahatag og kadaot sa atong lawas. Mo niya, bantayan na nato mga kaigsuunan. Ana, luto naman na, no? Op, muna mga butanga mga kaigsuunan, no? Anthropods, scavengers, ismotan nonsense, the cockroach of the land, the cockroach of the sea. Naisa kadagatan, naisa katubigan, napoy sa kamatan. Mga delikado na sila kay imong pagkaon po bitaw nga gikuha na pop na ayaw mo kumpiyansa anak. Mao na nga tabuni kasud og tarong. No tabuni kay delikado og makuha ng mga butanga, no? Naging din niya. Og sa mga langgam kini pagkabatunan nga dulungtanan alang kaninyo. Dili kamo magkaon ini kay kini dulungtanan ang agila, ang magdudugmok sa bukog, ang ismerihon, o ang kalamon, o ang pirikano, o ang langgam nga mga mananakit. Ang mga langgam nga dili ipakaon sa Dios, mauning mga langgam nga magdudugmok o bukog, o langgam nga mga mananakit. Ang langgam nga mga mananakit, no, naay uwa, naay mga panog, kung sa parminao, apan kini mahimukan o ninyo sa tanan nga mga nanap nga nagakamang sa yuta nga pag-an nga naglakaw sa upat ka tiil nga dunay mga paa labot pa sa ilang mga tiil aron sa paglukso sa ibabaw sa yuta. Makakaon kamo kanila ang dulon ingon sa iyang matang o ang alisiusoy ingon sa iyang matang o ang gangis ingon sa ilang matang o ang lukton ingon sa ilang matang. Mao ni pero wa man tamaanan ani. Ang gangis pwede nang ipakaon, no? Gangis pwede na ang dulon uban pa dinaan. Ipakaon na pero kanang organo, pero di mo ta makaon. Wa mo ta makasalanan na kay di man ta makaon. Basta kay ang isgutan dito no labi na sa mga langgam. Kadto kayong ang langgam nga ipakaon sa Ginoo, ang ilang pagkaon kanang bungang kahoy. Bunga sa kahoy mo ilang kalanon, pero katong mga mananagit, sama sa uwak, banog, unsa pa na sila, dili na sila ipakaon sa Ginoo kay mga mahugaw na mga kaigsuunan. Ang dugo sa mananap, ipakaon ba sa Dios? Mo ni, grabe maning ang uban gasod na uban pa kong sakyanan sa una. Usay, pag-ubre, uy, kiri na ako day. Pagkanaw mo day, ay, puwa-puwa ng agi. Dinuguan, kung sa may kiro nila, Genesis 9:24. Ang tanang butang nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon, alang kaninyo ingon sa mga utanon. O mga balili, gihatag ko kini, ko kaninyo ang tanan, apan ang unod, uban ang kinabuhi nini. Pero mga kaigsuunan, nagingon ang balang kasulatan, dili na ipakaon. No? Dili na ipakaon. Kanara kang gitugot para
way problema ug unsay gitugot sa Ginoo mao atong kanon. Ang wala itugot nganong ato mangipugos nga makahatag man ay nagkadaot sa atong lawas. Ikaduha, may kalambigitan sa atong kaluwasan. Mao na nga kina ang gaya na wa patoy itugot ang pagkaon isda o karne. Gulay pato o prutas. Karon mga naman tagunod, mga naman tag karne, mga naman isda o man palinaa. Mao ni ang resulta. Si Shimna human sa lunok ning edad og 602, no? Si Matmadi, si Arpasad adunay 438, si Sala 433, si Abir 464, si Rio 239, si Nahor 148, si Tira 205, si Abraham 175, si Pilig, grabe ni mga sa una, Pilig bro, no? 239. Sa una paturuman sa lunok, ang pangutana gikan sa lunok kung hangtod na tulod, makaabot pa ka tanan ng idara? Ana isakbay na tanan nas putay? No? Wa na. Kay karon mga kaigsunan, mga tao mo edad og tagutsinta, ang linakwa gulayon inisprehan na. Ang atong mga humay na anay mga spray. Unya, di irabata mo palit kung gulay nga naay daot. Kaya ang atong paliton, katong gulay nga guwapa. Nagwapa to kay wa, nagwapa to siya kay way ulod makaduol, kay sigihan ispray. Ang katong pangit nga gulay, likay-likayan, pero mao to'y nindot, kay wa to'y ispray. No, ganahan mga sa 85 edad. Wala. Pastilan, 80 na 80 hon. Bantay mo kay nabinuton ta siyawa bisan tigudan ang tagutsinta, no? Nabinuton ta siyawa may kini nga pagkaon, no? Ano na may istorya gibuhat gani sa Ginoo kay pagkaon. Unya mga sabalista nagdili sayop na mga higala mga kaigsunan. Wa jud magdili ang Adventista. Number 1 po may gidikan. Kay wa pa ang Ginoo magdili. Number 1 po siguro ng mga Adventista to ng mga ubaboy. May galit kay nakasabot, may galit kay ning sunod sa balaod sa Dios. Katintal sa gana kay ang gana may makahatag og dili maayo nga resulta sa atong lawas higala og mga kaigsunan. No? Noy bisito sa sinod sa 69 boto si dito sila. Unya karon gikan sa noy bisito sa 69 dayon to 70. Mao na nag-iingon ni Salmista David nga ang atong kuan kung mapingan atong lawas 70 pero ato pa jud kanang 80 mga pagkapina na siya. Maputo ka papagay kanato dinhi agaron 2023. 2050 pila naghay mga halin na itong bili, ano? Kinsa na kayo bilin, ang mga bilin tingali, kiniragan po mga gagmay. No? 2050, sa ito pa pila, 27 years. Gikan karon mo 2050, ang boto pila na itong edad, ubuhin mabatalan ng panahon. Wana no? Buhay pa. Awana. Kay grabe rong naghanang katalagman ang uban, gipaa kong lamok na matay. Ang uban, gipaa kong haas, patay. Maraming gipaa kong ito'y patay. Kaya ginuton niya punta mga kaisunan. Muna nga, kung unsa manggali dangatan nato ining kalibutan na, importante nga kita nagsunod sa balaod sa Diyos. Muna yung pinaka-importante. Bahala kung sa'yo may tamo nato ining kalibutan na, importante, mamatay tangwa na nagsubak sa Ginoo. Kaya kung wala ta nagsubak sa Ginoo, magsinggitas kalipay ining padayan kung yan niya ining kalibutan. No? Mauna, di kamot lang ta nga usa sa gidili ang baboy. Kung tuyuan nato pagkaon, mahimuot ba ang Ginoo? Pananglit ang gidili na, o niya ulugos na kaon. Ang pangutana, mahimuot ba ang Ginoo? Nag-ingon ni niya. Isaiah 65, versikulo 3 o 4. Usa kakatawhan nga sa kanunay naghagit ka na ko sa kong naong. O naghagit sa Ginoo.
nga na naghala dito sa mga tanaman o nga nasunog sa insinso ibabaw sa ladrilyo, nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong o nagapuyo sa tinago nga mga dapit, nga nagakaon sa unod sa baboy o ang sabaw sa mga butang nga duluntanan anaa sa ilang mga sudlanan. Pastila no? Unsa giingon mahimuot ba ang Ginoo? Dili nganuman kanunay nagahagit kanako. Kana bitong anak ka nga giingnan kas Ginoo, ayaw sige anak ka amahan ko pananglitan nagsukwang anak, ayaw pagsigig kaon og tamis kay makadaot sa imong ipon. Oy pagkahuman pa pagkataon nagpalit na mapulog hindi, nagpalit na pulog tsukulit, mato pa kanunay nagahagit imbis kay ginidan mao hinuoy gikanunayan pa kaon, no? Dili mahimuot ang Ginoo ana nga mga butang. Unya na po uban katon pa sabaw ra mayaho, wa mayapil lang unod. Sabaw ra. Kaya pero nao panimaan mo nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw sa mga dulungtanan. No? Di mo kaon og unod kay sabaw. Na. Di mo kaon og unod kay ang bihon ginagnagan ra nangatagak pagtinidor alsa ang bihon bilin ng unod. Mga kaigsunan, nganong mupilit manjutada ng mga butanga nga gidili sa Ginoo nga makadaot sa ato lawas. Tao nga kanunay maghagit sa Ginoo. Nga kanabitaw gidid-an unya balik-balikon, gidid-an unya kaon ra gihapon, unsa man kunoy giingon sa Ginoo, no? Atong basahon. Isaya 66 versikulo 15 ngadto sa 17. Klaro na to ha. Kay ani akaron siyubang wan hiuban ang kalayo o ang iyang mga karo masama sa limpulos anon sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang iyang kabangis o sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kay pinagi sa kalayo siyubang upahamtang siyang hukom o pinagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod o ang pinatay niyo ba daghan. Pastila no? Sa ato pa, dili basta-basta ang himuon sa Dios sa mga tao nga nagsupak niya. Muani ang Ginoo uban sa iyang kasuko, magpangtang siya sa kasuko, kabangis uban ang kalayo. Sunugon judiay, no? Ang mga tao nga nagsupak sa balaod sa Dios. Kinsa man ang mga tawanan? 17. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon o nagaputlay sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa Australia sa taliwala, nagakaon o unod sa baboy o ang duluntanan o ang ilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Yuba. Mas tila na. Ang resulta ni ay sa adlaw sa katapusan, ang Diyos mo pahamtang ngayon sa kalayo. Mo na yatong hunahon-hunahon. Gusto baka nato ibaylo ang atong kaluwasan kumikan ras pagkaon. No? Grabe. Ato yung panikamutan. Sa ko nang ikaymon, kung ang Ginoo nagdilit anak ng mga butang tungod kay siya nahibalo na og unsa. Sama sa unsa? Sama sa usa ka kumpanya, ibutang nato kumpanya sa motor. Ang kumpanya sa motor nagbaligya sa ilang mga motor. Kung kita mo palit, padad ang tao kung sa ipadala. Padad ang tag-manual. No? Mampalit ang motor, padad ang tag-manual. Bisag utang, padad ang tag-manual. Mauni sundo nimo. Kinahanglan imong kuan, ang imong itubil ining imong motor, kanang espesyal nga gasolina. Pananglitan, tubilan nimo o kining regular o sa may dangatan pre o ang motor special may ilang itubil unya tubilan na tong regular o sa may resulta sa motor. Daling madaot kay grabing kadali mo init ang regular, no? Daling madaot labi na kung tubilan nimo o
krudo, imbis kay oil, imbis kay gasolina, tubilan nimo krudo, madaot ang imong unsa. Madaot ang imong motor. Nganuman, maunay giingon sa kumpanya, kinahanglan sunda ang gihatag nga manual para ang imong motor mula hutay. Ang manual nato nga gihatag sa Ginoo mao ang Biblia. Pag-ingon din na sa Ginoo, dili ka magkaon kay mahugaw, dili nato ipilit kay kung magkaon ta sa gidili, mo ihinungdan nga dali nga madaot ang atong lawas. Kanato karon, no? Unsa may tambag sa Ginoo karon panahon na, gitambagan ta, kitang tanan gitambagan o unsay atong buhaton karon. Nag-ingon din niya. Ikadawang Korinto Kapitulo 6, versikulo 17 o 18. Busa panggula kamo gikan kanila, o magpalain kamo gikan kanila, nag-ingon ang Ginoo, o ayaw na kamo paghikap o mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo. Grabe no? Panggula kamo gikan kanila, o ayaw na kamo paghikap o mahugaw, o pagahinangpon ko. Buot ipasabot, kung atong likayan ng mga butanga, ang Ginoo, grabe nato o kasuod o relasyon sa ila. Mahinangop ang Ginoo, sama sa usa ka anak, nga masinulundon kayo sa iyang amahan, matinahuron, muadto og layo, pagbalik sa ilang balay, mahinangop ang amahan, kay ganuman, grabe kamuotan ning bata. Pero kung ato kaling gisupa, di John mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang Ginoo, ayaw na ko pagkamkam o mahugaw. 18. O ako mahimong inyong amahan o kamo mahimong akong mga anak nga lalaki o mga babae. Nga mga babae, nag-ingon ang Ginoo nga magagahom sa tanan. Ilhunta nga mga anak sa Dios, lalaki kun babae, kun atong likayan kanang mga butang. Kung atong sundon ang Dios sa iyang mga mando, tawgon taniyang mga anak nga lalaki o mga babae. Pagkanindot balamang nang angkon tas Ginoo, kay duha man ka parte. Kung ikaw dili iya sa Dios, kinsa man ka? Iya siyawa kay duha man, no? Kung dili ka iya sa Dios, iya ka siyawa kay duha man ka bahin. Nabitaw akong ipangutana mga kaigsuunan. Ang mga butang nga ipagkaon o itugod sa Ginoo nga makahatag o kaayuhan sa atong lawas. Balik mo na ko, magadiyon. Ang original nga pagkaon sa unang panahon is prutas o gulayon. Kanusa man gitugod ang pagkaon o unod, human sa lunok di pagkaon ang unod. Pero dunay balaod. Gipakaon ang karne, dunay balaod. Levitico 11:46 o 47, sa pagbuhat o kalainan taliwala sa mahugaw sa maylo, sa mga butang ipakaon o dili ipakaon. No, dunay hitlo, dunay hugaw. Na ipakaon, na dili. Ang ipakaon atong nasabdan nga na pikas ang kuko, nagapangusap sa kinaon sa mananap. Sa isda, unsay ipakaon ka ng naihimbis o naay kabay. O sa mga langgam, ang ipakaon katong ang ilang pagkaon bungang kahoy. No, mauto. Kung atong supakon ang Dios sa iyang mga talambagan, ang Isaiah 66, 15 o 17, magduman sa padangat sa adlaw sa katapusan ng ingon si Yuha. I hope nga ito nga nasabtan ang pulong sa Ginoo nga gituna nato para natong tanan. May daghang salamat o ang Ginoo magapanalangin natong tanan.